Hindi pa ko makalimot. Shout out Ate Mers nga naa sa Korea. Kuante kananay. Happy birthday. Shout out day ko ni Ate Mers and family nga nasa Korea. Kuan jud siya kananay amo jud ning solid supporter. Sa sugod pa sinugdanan hantod karon na agad jud siya. Support jud sa amo ang pagbablog kanang nay. Wa jud siya puas. Sige jud siya subaybay. Sa amo ang mga pang-upload dengan salamat kaadyo te. Ang mga pagampo nga tagan pa kag taas kinabuhi ug kanunay kahimsog sa panglawas. Kay mao ra man ni ato ang pinaka importante ang kabaskog sa lawas. Kay maginsa man ng kuan daghan tag kwarta indi masakiton ta importante jud na natay madung panglawas kanunay. Daghang salamat ka Jute. Ate Mers. Happy birthday te. Amin tagdeul patate kay mo pakals ko. Mapakals ko. Hey guys. Palit kog taho. Init pa na? Init pa, ma'am. Init pa? Init pa lagi. Di man kadyo. Ha? Di kayo, kaya naman sagot. Much later. Oh, naginita. Hi guys. Majang adlaw ni jong tanang karon de guys, adlang Wibis. Inja. Story time sa ako. Kanang nay gahapon adlaw wa ko naka sud ngari hala. Isa ka pa kung live si Ren. Wait sa. Gahapon adlaw ako kasud kay mamalaging dito mamis hospital. Gahapon pa mas hapon nakagawas. Nanja. Grabe nag-uljug ko kay kanang agubang buwak lagi wa malagi mabubuhi gahapon. Grabe na nga laos. Na di isa ka pat nga buwak nga baw nga nuna nga grabe mangading pagkapatay madya lang magmaulian na tsa ganin nagbuntag alas 3:30 naman ron ganin buntag ako naka video kay kanang naidihag ang mga amo inja siyempre maikog man ka mag vlog ka mag video inja naagi mga amo so manang wa ako nag-video ganina. Karon, nanguli naman sila. Nag-ulagi ko sa mga buwak kay ang tubig. Gamay ray tubig sa atabay. Jagahang nabubuan ganina. Di jud tanan. Katurang uban ang gipili katurang mga kanang naantaga jud sa init. Nga na ako ipakita ninyo di Magbuwak nga. Ang ipakita ninyo guys di Magbuwak nga grabe jud. Nagtao di mi ganina na amang gibutangan og ngani ni karong mabawas-bawasan pug grabing kainit. So dara guys agbuwak guys ya. Nagiingon nga nag-uul ko nice ra ba? 20 years na ko nuni. 20 years ba to? Ano ba to? Giingon si uul kadyo kay tungod sa kainit. Di kadyo mo agas ag tubod sa kuan kanang nai atabay. Magtukuron kay hang tanawon naba ko'y makuha nga tubig bisag gamay na laman. Nakagaul jud. Gatabay na. Awo lamang guys, gatabay oh. Gamay ring sud. Gamay ra kadyo. Wow. Masaway kuha. Wow, maabot ba kani nga? Para mas kinatumuyan.
di jud makuha. Ay, paita man ni. Nawa, lagi baka lang ni. Ano ba yan? Ano yan? Lubog diri ay. Nalubog. Ganiha kayo, di kayo makuha. Pintarin kayo na Ay. Ay. Madyo na naman din ako nakuha gamay tubig. Para daris buwak nga. Nalaos na. Bawa pati gripo, may agas-agas. Madyo na naman din mabubuag ginagmay. Oh, hi. Oh, yes, mga buwak ko. Luhaw ko. Hala, ito lagi baka. Ito lagi baka nakasud sa sagingan. Ang hawa. Para man kong kabo. Kag maulian na oy. Kaguol. Need po na mabubuan kanunay. Kaya puno ani sa rambutan. Diyan na munga raban ni. Manang di pwede di mabubuan. Kanipod. Prutas kuno ni. Nakalimot sila nganin sa nganda ng prutas. Ha? Aksyon ng pangamatay. Pada. Ganina
Da sila gi paripat. First time po na dani nakakita. Kuang kuno ni kanang nay. Ini kan bato nga prutas niya. Kani kuang kuno ni si Jack marang. Anis ang gipangripat kaya di manis gagmay nga pat. Daduga lagi po doon nabubuhi. Abi ko dun sa rani. Uy, buhay yung taon. Diya kanipod. Nagul ko dani kay. Isa rin mata ko kaadlaw na wa. Gahapon ra. Nangana naman si Diya. Action magkamatay. Kagaul jud. Kani ini sa Michelle Diya ko nang iripat. Ang jagting uwan na. Nagang ka yung mga buwak na namaot. Tungod sa kuan ka nang nay. Sobrang init. Kani nice ni sila mga buwak ka. A few moments later. So karon kay gamay ra man koy nabubuan kay mamalaging gamay rag tubig sa tabay. Manilhig ko kay sagbot ning nataran. Unja kuan ka nang nay. Hoy, grabing initag panahon. Nagka-durong singot sa kudani. Arang kainit. Unja. Di pa man pwede mo uli kay alas 4 pa man. Maning manihig sa lamang kudaan. Unja. Di ko muli sa family house. Ato sa kumuli sa bay sang gagaw kay may del-del nga ri. Kay malagi nagmuli ko sa mo permi. Gansi ko kay ladyo man tong amo Unja ang pamiliti. Mo nang di sa kumuli. Atro ko matug sa bay sang gagaw. Sa kalisdanan ko kasakitan man kanimo Ginoo magadol ako sa problema man mga pagsulay walay laing sangpiton ko kundi ang ngalan mo Ginoo ay nasayod ko sa pamatiyon mo ako ug andam ka sa pagsapnay kanako Ginoo dalang panan ka o Diyos kasagugman kalinaw akong mabatunan lang sa imong kiliran kabuutan mo Ginoo kau ang nalangpanan ko kalisdanan ko gamay ra may tubig Hours later. Can you move it along? I'm all out of time.
Later. Hi guys, madyong buntag sa tanan. Sa karon day guys, adlaw Bernice, inja. Hala, ganahan ko. Nanag-um. Nangit-ngit ang kalibutan. Inja. Kuha na sadyo-sadyo ko ron kay nagplano kong magbaklay. Hala, Lord, thank you. Murag buwan na gajud. Kanang nay. Ang plano kong magbaklay. Hindi kan sa ila. Hala, uwan na jud. Hala, nanag-um na. Kuan, nagplano kong magbaklay. Anja. Di pa sakay mo ko sang gigagaw. Madura pod kay. Kuan. Kanang nay, kawanan. Hala, salamat sa Ginoo kay murag mauwan na gajud ni. Nanag-um. Hala, salamat Lord. Nalagyan ning abot wit sa. Alo sa guys ang i-check ag tubig sa tabay ug kuan ba kanang nay indaghan ba? Kay pero duda ko mauwan ni kusog ba. Ay, salamat Lord. Di mo na kanyang ipauwan. Ang tanawon sa gatabay, ug daghan bagso. Nara guys na. Gamay resud. Ana. Hala, thank you Lord. Yung uwan na kusog. Salamat Lord. Ay. Uwan na jud. Thank you Lord. Ni uwan na. Much later. Uwan man ganina. Magguna ko. Humok naman singandaning duta. Ginagahi. Salamat sa uwan. Nagunahan dari kay. Kuan. Mapo ko ilang buhaton kay. Di mo ko mamubo. Salamat sa Ginoo kay pauwan na gajud. Salamat sa Ginoo nga niuwan na jud. Ang gunahan ni kay. Kita pa yung buhaton. Di mo ko mamubo. Kanang nay dako jud pagtabang ning uwan kay kana bitong mamubo ko. Labi hadyang kapuya. Mao nang usay matapulan ako mangguna pa. Kanang nay naghuman ang pamubo din ako kanahon nagisay pa yung buhat lain kay mamalaging magkabo pa mo ko sa tabay hindi balik-balik damin tayo ka nang hindi na ako magkabo-kabo sa tabay unta na naiaga sa gripo kay arong matulin kong pangguna di ba po lali mamubo tayo dyan. Kuan. Anak sa tabay magkabo. Ang lakot-lakot pa. Nagunahan ni kay. Kuan. Ay.